karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ma'am, ayaw pa das tama. Ma'am, huna-huna ang taon ang imong Otro po ka! Ay, pagbuot ka ba sa koko? Ako! Hala! Lala, nga naman ka, danaon sa man ka! Ay, sakit ang ako diyan. Patay! Agay! Na! Makuhaan na yung kaanak kaisog nimo! Agay! Oo, sa man, danaon ta ka sa ospital, ma'am! Oh, kalain! Di ba ibang makuha ang akong kisabak? Ay, dako naman na, di na makuha. Pero masuko na nimong bata kay magsige magukag kasuko. Agay! Dato ana lagi. Tuan na, Agay. agay na. Magsibag pangisog. Hilobyan! Oy, Agay, Kante! ay, may kini ka. Nung sa nangason? Sakit ako tiya! Salamat in tao do nga may pauli na ka. Agoy, dadaan na sa doktor si Ma'am Claire, oy. Nangason? Dagano sa struktur. Agay! Maayo ra gyud nga may pauli ka dong. Ay, timing gyud kaayo. Ay, dong Kent, tambag lang nako ba? Atimanan na lang ng imong kaminyoon dong. Ayun na pagsigig pangandoin taon sa akong anak. Nangason? Kinalang atubangon na nimo ang imong pagkaamahan. Ayun lang huna-huna pa ang akong anak. Ako lang siyang gisusi na. Unya unsa ban, nakita mo ni Ayesa? Oh. Na-hospital din siya. Unya, kumusta naman taon siya? Oh. Okay na siya na. Naparok na yung utong ni Kuya Hans. Unya, grabe ba siya? Dili man. Ay, salamat in town. Unya, giatiman ra siya ni Kuya Hans nimo? Oh. Oh, salamat in town. Dungkint, kalimti na lang ang akong anak. Ang imong anak na lang ang huna-huna. Maoy pangandami ang iyahang paggawas. Suwayan ako na. Uy, ayaw suwaye. Buhatag yun. Ayaw pamatia ang imong kasing-kasing dong. Kung unsa may husto, maunay buhata. Sige na nga. Kamong tanan na matuman. Doktor. Kumusta ang akong asawa? Paghinay. Okay na ko, uy. Ay, salamat. Nga nagpaulit na kainday, Yesa. Magluto na ko. Tabangan ti kalo. Ayaw. Kinahanglan mo pahuway ka, Isa. Ayaw na pagkiat. Okay, sir. Nakabati ka sa gisulti sa Dr. Kent, ha? Dili ko ni mo hatagan og konsumisyon. Kay masahod man sa atong anak ang tanan. Nakabati ko. Sorry. Okay. Thank you nga. Kamao na kang mag-sorry na ako. Kent, i-promise na ko nimo. Dili ka magmahay nga ako ang nahimo nimong asawa. Okay. By the way, asa na mong gusto mong sorry? Ay, thank you, Kent. Ay, niliw ka nga itong baby. Awa, ay ka pa. Nalipay siya sa imong kisulti. Awa, lagan tingali ni bata. Laing buntag na sad. Mamiluon ako sa kong higdaanan. Una ako maliko. Ano ba itong nilagpot? Oh, kwintas? Ang kwintas kini ni Kent. Ay, salamat nga nakitaan rin kita ko. Pero, nga nang niya manisitaanan. Uwa masad ni pagputol. Ay, ikaw na lang ang nahabilin kong handumana ni Kent. Dili mahimong mawaka. Pero, angay pa kanina kung isulong pa. May balik na si Kent, Kang Claire. Tingali, panahon na nga move on ko. Kent, ako lang unang tagkuan ng imong kwenta sa akong pitaka, ha?
Hala, nisikan si baby! Kent! Kent, dali! Nisikan si baby! Unsay musikad? Dira yan to, diri o. Diri o. Hika pa. Oh, naatuod. Lihok di kay siya. Oo. Parehas di kayo ni mo. Parehas di mo kalihok sa bata pa ka. Kaya tanawa, ang ayan kay Stephen Josh. Ay, salamat. Salamat in taon. Wa nagigubot inibaya. Maayo kay miatiman na si Sir Kent ni Ma'am Claire. Oh, oy, si Ayisa man eh. Hello, Ayisa. Kumusta na ka diha, ma? Okay ra ko. Kaya ran ako mga trabahoon diri. Kay si Ma'am Claire mangyod ang muatiman sa iyang bana. Ay, ikaw, kumusta na ba ka diha? Okay naman. Dili naman kayo isog si Hans. Ay, salamat. Makapahuway na ta sa gubat sa atong mga agawon. Happy na si Kent? Murag happy naman. Kuan, miatiman naman siya sa gisabak ni Ma'am Claire. Maunay muda niya sa doktor. Murag excited na sab siya nga makakita sa iyang baby. Maayo noon, ma. Sige, ma. Ayaw pagsaba ang nanawag ko. Amping. Amping sab ka diha. Okay. Salamat, Lord, nga okay ni si Kent o Claire. Pero, nga naman ni Lord. Nga naman naman dugan. Naimong ko si isa kong dugan. Mulakaw ko. Gabi na akong mabalik. May atimanon lang ko sa opisina. May meeting ni Kent. Meeting? Si Kent? Kanahan na trabaho na siya sa opisina. Kay may umabot na siyang anak. O dili mahimong saligan ng iyang studio. Okay. Sige, anhira ko. Maghuwat ni mo. Ani ka man ni hapon? Dili. Sige. Maayo kay muatiman na siya sa iyang opisina. Salamat nga mura raw ga. Normal ang tanan sa managsuon. Ngayon na happy mo ko sa kipakitang concern ka ni Hans kang Kent. Salamat Ginoo ha. Ay, salamat gud kaayo kung magkasabot na si Kent o si Hans. Gikan karon. Ikaw na ang manage sa creative department sa HK. O manage sa beach resort. Ha? Nabati ba nimo akong gisulti? Oh, pero Unsa man? Kaya nimo ang trabaho o di? kaya man. Pero Kung kaya na nimo, wala daghang pero-pero. anong imo man gibuhat? Ang unsa? Nganong gisaligan mo ko nimo? May pamilya ka na, Kent. O kinahanglan mo tubo ka. Kay ngano? Ha? Ngano man di? Unsa man pangutanaha, Kent? Ang akong pangutana kung nganong imo ni gibuhat nako. Unsa may nagtukmod nimo? Anong hatagan kong chance nga makabarog sa kagalingon kong mga tiil? Ug saligan sa negosyo. Tungod kay mao na ang gustong hitabo ni Papa. Unsa? Gitugyan kanya nako. Busa ganahan man ko o di. Kinahanglan tumanon ko ang akong saad niya. Natabangan kang makabarog. Labi na karon. Kang may pamilya ka na. Salamat. Mora ko nimo. O ipangumusta na lang ko ni Claire. Tayo pa. Pero sa ka mo balik sa bahay sa Pangpang? Dili na ko mo balik dito. Imo na ang bahay sa Pangpang. Oh. Ha? Tinuod ka? Pero imong bahay ang bahay sa Pangpang. Ug, Imo ang bahay sa Pangpang. Ug imo ang beach resort. Ako ang bahay sa bukid. Ug ang bahay sa syudad. Ug tunga ta sa kwarta sa bangko ni Papa. Magtunga ta sa abot sa negosyo. Ang imong share, automatic ang musud sa imong bank account. Unsa man? Fair na ba na para nimo?
ug usa lang kabutang ang pangayoon ko. Unsa ka? Putla ang tanan nimong koneksyon kang Ayesa. Tungod kay pangasawon ako siya. O, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!